Numerous 28. Unya, gisugo sa Ginoo si Moises nga sultihan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan nga maghalad sila pagkaon alang sa Dios. Ila kining sunugon sa mga panahon nga tigitakda alang niini. Maghatag kinig kahumot alang sa Ginoo. Kini mao ang mga halad nga pagkaon nga ilang sunugon alang kanako. Duha ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa. Kinahanglan gayud nga magsunog sila niini matag adlaw. Ang usa niini ihalad sa buntag ug ang usa sa hapon. Ang matag usa niini ihalad uban sa halad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga usa ka kilo nga minasag usa ka litro sa labing maayong lana sa olibo. Kining maong sugo may tungod sa inadlang halad nga sunugon, gihatag sa Ginoo kang Moises dito sa bukid sa Sinai, aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Kining halara paubanan og halad nga bino nga usa ka litro og ibubo kini didto sa balang dapit silbing halad nga ilimnon alang sa Ginoo. Ang nating karnero nga ihalad sa hapon sama sa halad nga pagkaon o ilimnon sa buntag. Kinahanglan sunugon kini aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Sa adlaw ipapahulay kinahanglang duha ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa ang inyong ihalad. Paubanin ninyo kinig usa ka gantang sa labing maayong harina nga minasag lana. Uban usab niini ang halad nga ilimnon. Mao kini ang ihalad sa matag adlaw ipapahulay gawas sa inadlang halad nga pagkaon og ilimnon. Sa matag unang adlaw sa bulan, pagsunog kamog mga halad alang sa Ginoo. Duha ka tureyong baka, usa ka turong karnero, ug 7 ka nating karnero nga usa ka tuig ang kagulungon ug walay tatsa. Paubani kinig halad nga pagkaon nga 3 ka kilo nga harina nga minasag lana alang sa matag tureyong baka. Ang turong karnero paubanig halad nga pagkaon nga 2 ka kilo nga harina nga minasag lana. Ang matag nating karnero paubanig halad nga pagkaon nga usa ka kilo nga harina nga minasag lana aron maghatag og kahumot alang sa Ginoo. Paubanig halad nga ilimnon nga 2 ka litro ang matag turong baka, usa ug 2 ka litro ang turong karnero ug usa ka litro ang matag nating karnero. Mao kini ang binulan nga halad nga sunugon sulod sa tibuok tuig. Paghalad usab sa Ginoo og usa ka laking kanding alang sa sala. Ihalad kini gawas sa inadlawng halad nga sunugon nga paubanan usab og halad nga ilimnon. Ang ika-14 nga adlaw sa unang bulan mao ang kasaulugan sa pagsaylo. Og usa ka kasaulugan ang ika-15 nga adlaw sa maong bulan. Sulod sa 7 ka adlaw kinahanglan pan lamang nga walay patubo ang kanon. Sa unang adlaw paghimo kamog balaan nga panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho. Paghalad kamo sa Ginoo og halad nga inyong sunugon. 2 ka tureyong baka, usa ka turong karnero ug 7 ka laking nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug tan-awa nga walay tatsa. Paghalad usab kamog halad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga minasag lana. Ang matag tureyong baka paubanig 3 ka kilo nga harina, ang turong karnero paubanig 2 ka kilo nga harina ug ang matag nating karnero paubanig 1 ka kilo nga harina. Paghalad usab og laking kanding alang sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ihalad kini gawas sa halad nga inyong sunugon sa matag buntag sa sama nga paagi kada adlaw sulod sa 7 ka adlaw paghalad kamo og halad nga pagkaon nga inyong sunugon aron maghatag og kahumot
alang sa Ginoo. Ihalad kini gawas sa inadlang halad nga inyong sunugon o sa inadlang halad nga ilingnon. O sa ikapitong adlaw paghimo kamo balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho. Sa adlaw nga gigahin sa paghalad sa unang abot sa iyong uma, sa dihang maghalad kamo sa Ginoo ug halad nga pagkaon gikan sa bag-o ninyong abot atol sa kasaulugan sa pagpangani, paghimo kamo balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho. Paghalad kamo og sunuga kini aron maghatag kinig kahumot alang sa Ginoo. 2 ka turayong baka, 1 ka torong karnero ug 7 ka laking karnero nga 1 ka tuig ang kagulangon. Paubanin ninyo kinighalad nga pagkaon gikan sa labing maayong harina nga minasag lana. 3 ka kilong harina sa matag turayong baka, 2 ka kilong harina alang sa 1 ka torong karnero ug 1 ka kilong harina sa matag nating karnero. Paghalad usab kamo 1 ka laking kanding alang sa pagpapas sa inyong sala. Wala kinilabot sa inadlang halad nga inyong sunugon nga paubanan usab og halad nga pagkaon ug halad nga ilingnon. Kinahanglan nga ang inyong ihalad walay tatsa.